Umubati ko sa aming batikuson. O Bati Arbonok Jr. O Bernie Bitok. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasyo Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan
at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aming natahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Thank you. Ora to. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas, good morning, good day, good night world, kung asa ka man sa kalibutan. Welcome na welcome sa atong programang Gahi ni Bay Worldwide. Garbos sa sa mga mga Bisaya! Bisaya. Aniya na po kami! Mamulabog sa inyong kabuntagon ang Hilas King, Bernie Bitok Bitok! O ngayong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Morning! Morning kagayan! Good morning, Kagawad Bern. Oh. Sugod pa. Abril 5 ha. Oh, Lunes, Abril na. April na. So, timbayan na sa Abril. Ma'am Girly. Ayan na. Ma'am Girly sa Home Radio. Ma'am. Salamat sa mga pagsabot. Chip Dodo, ikaw na ibala na mo diha. Ikaw ra mong padrino dere. Kinaya na doon yung power na basta di ka. Ana. Ikaw, kumusta? Lunes. Kamu mga bago pa nga mata. Siyempre, bago lang nag-Holy Week. So, Ingat. medyo buutan kita. So, karon balik Taas, sa ta pagkalibil-libil. Taas sa atong, pahuway, Grabe nga po asa. Grabe, taasa. Oo, ha? Holy Week ha. Upat ka adlaw nga. In fairness yun ha, wala ang mga kadagatan. Wagi naka Easter Sunday. Diri, sa inyo. Sa inyo. Di karon rata mga ligo. Tapos mga malasag. Wayhalin. Guadalupe, wala. Grabe, duha na ni ka Tuig. Duha ka Semana Santa na. Walay Via Crucis. Naigo yun sa pandemya. Sa pandemya. Kaya taas na kayo ang mga kaso sa COVID. Yeah, correct. Tag 12,000 kada adlaw. Ha?
nana. Grabe. Tapos katupang mga naging simana, grabe na apit ang merkado. Oh. Ang mga isda mo range na ang kilo sa 300 to 400 ang kilo. Ana. Ang karne mo gyapon. Basta. Karon kay human naman ang Semana Santa, misutoy na pod ang presyo sa karne. Oh. Kay human naman ang Semana Santa, pwede na magkarne-karne. Dugay raman ta sing karne ay. Wala naman kay kasunod kaya Ay, pero kung At bakit least- lang gyapon ta? at least katukuban di ang kuan bag-o lang nakatuon unsahang paghimog. Una, unsaon nga paggamit sa kaguran Tara. sa Semana Santa Sige raman. na siya. At least in fairness lang sa Semana Santa, nagbanding sulod sa balay, nagbiko, nagtabirak, tapos problema manghata ka sa silingan di dawaton kasi sila po dito nagtabirak po. Pero kaniya ato ning iskutan ning kuan. Usa ito pangutana nga di ron. Tama day to natin. Kabalo ka. Atong poll of sa- the day. Grabe na karon sa Manila kay di nagadawat ang mga Hospital. ospital. So buta, Ang ilan daw atong katula mga grabe. grabe na. Unya duna wala pa man na siya nahimong palisiya. Mm. Pero duna yung sugyot. Ang sugyot nga sa balay na lang i-quarantine ang Actually, COVID diri patients. sa Cagayan de Oro, nga di grabe. Borang ingani naman karon diri sa Cagayan de Oro. Ha? Nga halos kung tanaw nila nga murag di lang kon, kung tapos tanaw nila siyang balay nga pwede ra. Oh. Dira ka sa balay daw. Pila Ano daw? ka, di, ang pangutana, pila ka kwarto yung balay. Oh, kana. 5 raser. Sige, ang isa na, himo ang quarantine room. Wow, kasara. Nabanay on CR imong kwarto? Naa sir. Wow. Na sana aircon, all. na sir. Naa sir. Wow, kasara. Sana all. So ato pangutana karon mo uyo mo mga kagahi. Nga sa balay ra i-quarantine ang COVID patients nga dili grabe. Kibali, nagpositive na gini. O positive niya, mild. Kaya naman giuban ka ng Bronalay symptoms, Asim- pero wala man sila matest. Mo nang mag-isolate lang mi. Pero Kani kani siya positive. positive na gyud sa Kuya, COVID. nanagyod siya yung sintomas. Nana, oh. Pero di lang grabe. Meaning to say, wa pa magkirig-kirig maglakaw. Ana. So ang pangutana karon is, okay lang ba i-quarantine ang COVID patients sulod sa inyong balay kung dili pa sila grabe? Oo. Pwede rin na, oy. Anyway, di Kira. man kay grabe ka ha. Basta, At least dili pa malayo sa mga relatives. at least kung mamatay, makita dayon. Kay kung sa ospital, di naman nimo maon sa kay... Tinood ba na? Tinood na. I-cremate man na dayon. Tinood na. Mubit ang uban murag mamatay, dili mamatay sa COVID, mamatay sa depression o sa kakuyaw. Kay piling nila layo kay sila sa ilang mga ginikanan o sa ilang mga asawa or bana ba kaha. Sa problema sila may ikasong matigok ko diri wa di ko makasinggit og tabang. Napo rin nga, dili. Maggrabe o dili, basta naigo sa COVID, dapat I-isolate yun, na ha? isolation Matakdan rooms. pa lang ang mga kuan. Matakdan. Basin na senior citizen sa Oh, balay. ana, matakdan pa lang to mong yaya nga gwapa. Oh. Yan ana. Di ba? So di pwede. Dili Dapat, pwede. asa man ito mga isolation yun diya. Ana. Maghibog lang yung isolation room. Yeah. Ana. Depende, na ikatulo. Sa man. Depende. Kung naay libre nga hatag nga unli internet, unli data, apilan pag unli Netflix, O aircon ang kwarto. ay kasarap. Okay. Tubag na mga kagahi. Kasarap. Sana Grabe ba? all. Oy, naka-QR code na ba tanan? Grabing struggle Ako yung QR code sa Davao. Okay, lahi man ta. Ana. Lahi ang QR code dito sa matag area man ta. Di pa man ta uniform. Dapat manggunan ng QR code, dapat national na siya ba? National na. Central na ba? Mao gyud mo. Kaya nga no, para di kag Davao, naabot kag laing lugar, dili daw ato sa laing lugar. Mo ako ngigsoon nga nasa Tagum, lahi ang QR code sa Tagum, lahi po pagtabok sa Davao. So Kani, dili ka QR code. Higala app. Lami kay paminaon, Higala app. Friend, di ba? Higala. Pero ang imong pag-enroll dili friendly. Pero ti kadugay man nga Oy, nakikipagawas karon nga laing link. Na Ano mas ba? paspas na daw. yan nakakuha mo. Nakakuha ko gabi mga alaunas Ako na-record na ko sa Higala app. Pero di na ko siya ma-download. Mo na nagloading ka. Loading. Nagloading ka. Pero nay bagong link bago na ako po sa gahi ni Bay Ba, kana nga ba? link portal. Dali ra kayo ambot lang po kay alauna man to sa kadlawon. Pwede ba siguro na sa Philippine Statistics Authority, sila na yung mag-issue ana nga QR code. Tanan na para kon ikaron matag syudad lahig code. Or ani ha. So kung mga ayo Kusdan lugar, man. kung mayo lugar karon ang miss or nga naputay QR code matag syudad lang ay QR Ani code. na lang ako masugyot para sa ato ang nasudnong kagamhanan.
unta moabot di ka Tatay Diggs, ha? Kang presidente. Ingon ani ba? Di ba naamay himuon nga national ID ang System. kagamhanan? Oo, tama. Dapat naa na po diha ang QR code. Oh, wala nga na ang mahitabo. Ana ba para wala ta kada usa na to gamit pa kana. Ush. Wala na Ay, gawas na. Malvern Spatial day kadili di tinuod mo ngalan nga Bernie Kaysa Bitok. kaysa maglinya-linya ta di si sulat sa pangalan Malvern. Kapila na ta sig pamakak sa tong address ug sa atong cellphone number. Takuan may na pagsulod. Think. Na diretso diha gawas na. Siyempre, ang mga kriminal ana mo Centralize ang QR code kay ang ngano. kriminal ran di ganahan ni. Kay pare ana kanang mga lungsod nga way kakayahan para sa ilahang mga apps. Mga server. Na kay mga mantikaw apps. Ana. Ang imo ada kay ang kagandi oro kay City of Golden Friendship man nang higala apps. So sa mantikaw bingka apps. Main buntag sa mga taga Mantikaw. Oy, good morning Bingka day QR kang code. Armando Pinikito kang Munjong diya sa Davao. Kumusta naman tong ato angon sa diya? Good morning. QR code nato diya sa Davao. Aber. Kumusta? Medyo struggle ta O na sa QR ka code. nga usa sa mga directors, professors sa MSU na awan good morning kang Felix nga Villaluz the second. Hello sir, good morning ninyo da sir. Oh, good morning ninyo. O ang NCR karon barag extended paghapon na ilang kon ECQ. Kabalo. Nisikat ang lugaw kalit eh. Kabalo ka. Oh, lugaw no. Hindi essential ang lugaw. Essential po ba ang lugaw? Kabalo ka di lang ang issue sa lugaw. Iya pong tingog po makalagot sa Oh, manana ba? Kana bitaw si Ma'am bitaw. Ana. Grabe. Nagkamuritsi na lago na unsa man gini ha? Good morning kang Oscar Pasco kang Jesus Moy ya sa Jensen. Good morning. Uy, Munjong, watching from LA, California. Los Amigos Kalinan, LA Cal. Animas. Sabi na Los Angeles, California. Usahan Di, ko di. na. Aba Sugaan Ray, good morning ninyo diya. Jaime Alejenio, good morning. Uy, Cyril Cambalon Jr. Ay, Boss Cyril! Good morning sa tanang mga taga Villanueva, Misamis Orta. Yes. Good morning sa ko ang inahan, Kapitan Anita Sibunok ug happy birthday kang Lucien akong apo. April 6 ugma. Oh. Ilan na edad ni Lucien? 6 years old na si Lucien. Ha? Ha? Gore times na gide ka di. Tiguang Good morning kang Kuya Sevzar diya sa General Santos City Tuna Central Eagles Club. Good morning mga kuya saging turon from Toronto, Canada. Good morning ninyong tanan nga mga nananaw kanamo. Joy Martinez. Ma'am Good Joy, morning. Gwapo daw si Bernie Bitok-Bitok ingon ni Ma'am Joy Martinez. Sa una yun, ma'am. Sus, grabe Anton lang. Teruel. Oy, Kuya Ton, good morning kanimo. Ha? Nga mga nananaw nato diya sa South Cotabato, South Central Mindanao, Sarangani Province. Good morning kaninyong tanan. Good morning. Yan. Katual, grabe po to nga Semana Santang dako, Birni Santong dako nga. Kamo gani nga natag-iya sa mga sakyanan. Kamo ni mga kotse ba? Gipa-drive minor di edad nga way lisensya. Di perting igua sa truck na wala kasugat. Dawa rabay replay. Wala ba yung replay? Way lisensya. Way lisensya. Condolence na lang sa Yabo. ginikanan in town ato mahimo kining leksyon. Ayaw gyud. Kung walay lisensya, ayaw pa drive ba. Mamotor man ka na, bitaw ko mga anak magbisikleta, cycling, ana. Ay, time sa paminaw, helmet, no, crash guard, anak kayo. Kamo gamping. Pero naay wa gamping. Correct. May mga driver nga mga unsa diha kanahan kaayo, ha. Hedelin Colon Reyes, good morning from Copenhagen. Wow. Copenhagen. Ano na pagbasa, di ba? Ang Copenhagen. Saan na siya? Denmark. From Denmark. Denmark. Hello sa inyong tanan din. Ayan, Yannick Salvo, Riquel, good morning Good kanimo. morning. Gilson Absin, good morning. Mo gini siyang dili present. Si Gilson Absin. Good morning. Again, lunes na lunes. Tepa, ivermectin. Unsa man? Ha? Nga effective kaayo pang kontra COVID. Nana ni no, ni gawas no? Dugay na kayo na burn. Almost 50 years na nga naa sa merkado. Over the counter. Ha? Ngano wa man nato nagamit agod. Daghang kayo ta ana unsa pa tong uban ka So tong. kaning ivermectin dugay na ni siya? Dugay na kayo ng antiviral yun. Ha? Kami
bitaw na katumato na maigo kag mga kanang mga sipon-sipon o kanang mga grabihan kaayo mga kalit ka lang ang mukha kapit ang pirig. Kana may ginapatungkol. Tanganong karon pa man na-approve for use in the US. Dili dugay na nga giduso apan wala it fell on deaf ears. So pamulbo. Nagpakabuta-bungol ang mga naa sa kagamhanan. Ay, ano. Mo na lagi dayon Kita karon. ka kwarta na Kita na. election year di aron. Kinala na tong pundo para sa Kita ka. atong mga kapartido. Neil Kiblat Bonbon Monreal, di ba? Ha, idol? Pati na lang po kanina, ang US Health Agency na po ningon nga ang traditional Chinese medicine can help COVID-19 patients. Kamo, inyong giakusar ang Wuhan, China nga diha gagikan ang virus. Ngano man nga zero na sila sa COVID. Ngano, kay motuo sila traditional medicine. Ikadua, una pa ni boto ang December 2019 nga ginatawag yung Wuhan virus. Go back sa inyong news, go back dito sa inyong impormasyon nga Agosto pa lang sa US doon na mysterious flu, August of 2019. Mao na karon tanawa ang Amerika. Tanawa ninyo ang Amerika, grabe tag 100,000 kada adlaw infected sa COVID. Gataas ang ilang mga kaso sa COVID. Nya ang Wuhan, China, agoy, nga naman, traditional medicine. Napasay, liangwa. Ha, gitagaan pa kung liangwa. Ang mga taga Malacanang mga liangwa. Liangwa? Ha? Oo. Mo man lang ginasagol sa sabaw para Miswa aloy, to. aloy, aman tuloy, aloy. Oh, may nana ba? Lingwa. Liangwa. Oh. Lingwa man to. Lingwa estopada. Ana. Tanawa So lagi karon. katong mga kuan diya, pwede man day ngayon ani ngano man gud nga ginapug nga na ana. Ha. Unya, kani pa talking about sa Amerika. Grabe nagkataas karon ang Asian American hate. Grabe bitaron. Ang Asian American Grabe. racism. Grabe. Ha? Ano man inyong pamina mo? Let me talk in English a while. I'm talking to the white Americans. You white Americans, you listen to this ha. You are not also the original inhabitants of America. You were also colonizers. You were from the West. Ang mga originals sa America were the American Indians, the Navajos. Ha? Timan ninyo na ha, kung kamo mo yung sa mga taga-China nga, mga doktor nga, you go home to China, you go home to Europe also. Mahilas ba ninyo? Nga naman, ang sikat na mga doktor, Asian. Ang sikat na mga nurses, Asian. Ang mga scientist, Asian. Ang mga grabe sa kanang mga computer, Asian. Ha? You white Americans, you stop that. Ang dili tara, not everyone of you, but please, you influence also the other fellow white Americans. You tell them that is not good. Racism is bad. And only those who are weak are racists. Only those who are stupid, idiot, jerks are bullies. Timan inyo na ha. Mga Amerikano, you listen to that. Ako na sad. Kamo mga puti, di ba mo taga-Amerika? Ako na sad. Kamo mga puti, di mo taga-Amerika. You whites, you are not from America. Remember that. You were also immigrants. You are children or grandchildren of immigrants. Remember that. Pag naagay may tabo diya sa mga Pilipino, Americans, bantay lang muna mga Pilipino kay ipabarang gyud ta mo. Uy. Mao na may Ako na po, Mao na may para memo. makasabo. You whites are not black. Napa. Because Asians Asians are small and you winner them. Suppose they will die. Who will eat their family? You! Ana. Pakiutro. Bisayaon. Yan. Tungod kay mga Asian gagmay, Ah. kaya inyo sa daog-daogon, kaya kung mamatay na sila, kinsa magpakaw silang pamilya? Ikaw? Because Asians are small and you winner them. Suppose they will die. Gidaog-daog. Who will eat their family? You! Gidaw, winner. Takda na tanilito ani. Makatakot ni si Lito. Bitaw? We Filipinos don't just. Dili basta-basta. Una nga, Ma'am Joy Martinez, amping mo in town diya, ha? Ako maigsoon din sa Amerika, pag in town, amping in town mo na permi, ha? O niya, mauna, siguro. It's now time that you bear arms. Pamalit na mo anang unsa, ay nang po silang, kana lang pus buton. Where do you live? Diya, butan-bung na silang balay. Pwede. Bugong. Ana. Sa tanan nga ni mata karon, Oh. nagunaw na nga walay pangwarta.
Naay daman. Oy, paminaw mga laki. Oh. Calling all lalaki sa tanan. Oh. Nga taga Mindanao ilabi na kanay mga dagkong bayro nun. Naami good news kaninyo. Good news, tanan. good news, good news, good news. Kani legit niya. Legit. Tenteneng ipagawas na karon sa atong TV screen. Boom. Pwede na mong bayran kung mag-donate mo og sperm. Sa daw. Uy, sakto kayo nga kitaan ah. Oh. 40,000. 40,000? Oh, Attorney Alfred Gasyon, Attorney Elias Alinas, ha? Isa ka sperm Matt bank J. sa China Oh. na nangitag volunteers para mag-donate og sperm. Oh, Blah. 40,000 ang bayad. Na makadawat og 5,000 yuan or $760 Oh. Sa Pilipinas, nasa 38 to 40,000 basta makahatag og sperm. Pero tayo basta wala gi-specify dia. Kaya basi mo yung pamunga isa ka kabo por nga sperm. Basi ko sa kabaldi sa ni, mamiyao ko sa tagmayon. Mamiyao tagmayon ni. Mga nose bleeders, RJ Akapin na Noed Briones Noble Sirs. Good morning yun dia. Oh, sakto basin ini. pwede mo donate. 30 to 40,000 pildi ang manager. 40,000. Pildi ang manager ni. Joey De Leste of CUMC, 40,000. Ha? Una-una na ninyo, be? Wa man ni specification ni nga kailangan ni ngani. Pero unsa man daw ba? Basta Dabo daw sa entablado. Magpagawas. atubangan sa audience. Sumala ni Hidilyn Colon Reyes, declining geopolitical power naman gud ang US. Di nila ma-accept nga rising power ang China. Tinood na. And Asia is the Tinood. future. Yeah, tinood na. Asia is the future. Correct. Ha? Di na kanila madawat nga ang gahawd-hawd doon sa music scene taga Korea na. Oh, Korea na. Oo. Oh, ha? Di na nila madawat Di kayo madawat nga ang ato ang presidente ang first time nga nagapamalika sa ilang presidente. Yan na. Oh. Oy, ready na si Harley Day Buhian Beltran. Uy, atong ge. Maayong bungkag. Maayong bungkag yun. Bungkag yun. Sige, mamalita sa ta. Ito sa akin. Nami tema, nami guest ha. Labi na kanong hilig kanyo nga anak dinalaan yun og bag. Ana. Nami ipakita siya mga leather crafts. Nga ang gahimo ni Mindanawan niya karon na mamayag pagdiya sa kauluhan. Talaga? Unya ang iyahang mga baligya mo abot ng Europa, Italia, Wah. France, Germany, London, England, ayun anak. Kibali driyap kita Taga nagbuhat. diri. Taga din yung nagbuhat. Oh, unya nasa Manila. Ha? Ah. Unya ato nang isgutan kung lang kinsa na isgutan. siya kung unsa iyang journey para makapot niya kung asa siya karon ha. But for the meantime, aniya muna ang atong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID kanato makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na kining atong Cherry C Vitamin C sa mga nagunang drugstore o pharmacy sa Miss Or o Cagayan de Oro City. Ano yung detalye? Gahi nga balita. Patay ang usa ka suspect sa buy-bust operation sa Bansalan, Davao del Sur. Suspect na ilang si Eduardo Bugho or Dugho Jr. nga taga Libungan, North Cotabato. Base sa tao, kalit mibunot ang suspect sa iyang pistola ug namusil sa iyang katransaksyon. Diyang iyang natiktikan nga pulis na di ay ang iyang katubang. May nalang wa maigo ang pulis ug nakasukol dayon kini mao nga napusilan patay si Dugho. Gahi nga balita. Patay ang tulo ka minor de edad sa aksidentes dalan sa barangay San Jose, Bukidnon, Quezon, Bukidnon. Nalambigit niini ang usa ka pick-up ug bao-bao. Sa investigasyon, nabanggaan sa pick-up ang bao-bao, hinungdan nga nawadaan kini kontrol, nadala sa ospital ang mga biktima apan gideklarang dead on arrival ang tulo ka mga minor de edad. Gikustodiya na sa kapulisan ang driver sa pick-up.
Gahi nga balita. Patay ang usa ka driver sa motorsiklo sa aksidente sa Valencia City, Bukidnon. Sa investigasyon, ni overtake kalit ang motorsiklo sa usa ka multicab apan wa nakabantay ang driver sa motor nga putol di ay ang sementadong dalan nga iyahang lutsan. Nakabangga kini sa mga signage sa dalan na lagpot og natigok. Gahi nga balita. Patay ang usa ka unom kaadlaw pa lamang nga bag-ong himugsong bata tungod sa COVID-19 sa barangay New Katipunan, Santo Tomas, Davao del Norte. Ang bata ika-77 nga pasyente sa maong lungsod. Siya sab ang pinakabata nga namatay tungod sa COVID sa tibuok nasod. Gahi nga balita. Arestado ang usa ka drug surrendery. Kay na maligya gyapon og shabu bisan og ni surrender na dito sa Barangay Rizal, Barobo, Surigao del Sur. Suspect na ilang si alias Gaga nga nadakpan pinagi sa usa ka search warrant sa ilang panimalay. Nabawi kaniya ang shabu nga kantidad og 65,000 pesos. Suspect ni surrender na kaniadto sa kapulisan apan wa gyapon matagam. Samtang sa Mako, Davao de Oro, arestado ako sa 24 anyos nga babae sa pagpamaligya gyapon shabu. Nabawi kani ang kapin 50 gramos nga shabu nga nagkantidad og 800,000 pesos. Gipasakaan nagkasong kriminal ang maong babae. Gahi nga balita. Grabe ang pagkalat sa lana kung oil spill. Dihang nalunod ang usa ka barko sa barangay Los Banzon, Hasaan, Misamis Oriental. Dali-daling gapamutang og mga spill boom ang Coast Guard aron makontrol ang pagkuyanap sa lana nga makadaot sa mga marine resources. Ang barko nga MV Racal pipila na kabulan nga naglutaw-lutaw sa dagat sa maong lungsod. Wa paggibutyag sa mga otoridad ang hinungdan nganong kalit nga naunlod kini. Gahi nga balita. Oras alas 7:17 sa atong oras. Si Haring Adlaw. Ligawas na. Bago lang nag-Holy Week ha. Kaysa mo palabing padibil-dibil sa karon ha. Dugay-dugay sa mga bisag 3 days. Ito na po ang buwelta ni Art. Ito na po ang 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Good morning sa talang mga junior. Apil na sa ato mga senior. Good morning ninyong tanan. Ang buwelta hatod ka na to sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa tong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga gi-endorso mismo sa mga espesyalista. Ilabi na sa ato ang doktora nga gwapa. Good morning, Doc Cheryl Bularon. Cherry C, available na kini sa mga drugstore o pharmacy sa Miss Oro, Cagayan de Oro City. Cherry C with kamo-kamo extract para mas healthy and COVID-free. Grabe no, bisagin na bawal ni. Dagan yapon makapila-pila ni mga tari-tari. Tago-tago nga sabong o illegal nga tari-tari. Padayong gilusad sa hilom sa mga sugarol. Bisan o grabing bawal. Grabe. Ilang kamot puwerte gyud gapangatol. Suma sa mga otoridad. Labi na niya itong Semana Santa. Daghan gyud nadakpan kanila. Kay bisan ang mga residente na mismo sa mga sugarol kanila may bisto. O garon nga di na sila mabantayan sa alertong kapulisan. Doon na online sabong nga sa hilom grabe ang pustahan. Apan tuod kay manyagit man pud lagi sa ilang online masyada. Tungod haskang sa baa sakpan gyapon sa pulis nga gapang ronda. Asti lang bangaa. Kani sugyot. Alang sa mahilig yun og ini nga kalingawan. Tistingi daw ninyo nga ang inyong online sabong inyong iparehistro. Aron di mo basta masita kung dunay pulis nga garonda. At least di na mo magtago-tago
di na pud masayang ang inyong hago. Pero mas laom di ay ang rason sa kapulisan nganong ini nga pasugal ilang ginadid-an. Kaya ngano daw, kay imbis nga ilang kwarta gipusta, ina lang untang gipalit kinig sudan sa ilang pamilya. Sa pod. At least di masayang o sa kaadlaw nga kita nga mawa rag kalit mapildi sa magbuwa. Kailain daw kay paminahon, ambot ko mo muoyon ani. Nga buntag pa lang daw sayo. Manok na ang ginahimas-himas ninyo. Mas gihapuha pa ang ilang panabong kay kang misis nga wa na'y 10-10. Nga sa tinuod nga tari dugay na siya kanimo mister. Gahandom. Time. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shoujo Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginahanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete, modernong pile drive system ug mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa makitay na kinusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders. Supplier of ready-mix concrete, Concrete tiles. and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus ug colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Kalimpyo sa atong mga intestine, katangtang sa mga toxins, excess fats ug uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe ug epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para manikayan ang mga komplikasyon kumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Malit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to
to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Lifewell Pharmacy, 5Days Pharmacy, Oro Pharmacy, Lucibeth Pharmacy, MAPS Pharmacy, Farmasya Ko, AJT Pharmacy, Avi Heart Pharmacy, K Drugstore, JAE Pharmacy, Bufarco Pharmacy, Rika Pharmacy, ug sa Save All Pharmacy sa Kugon, Pinikitan ug Capitol Compound. Kami mo dayat sa aming dahigon, umubati ko sa aming batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Alas 7:25, balik ang inyong mga kagahi, ang Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Huwag niyo sulugo sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Hello dia sa may pagatpat, dia sa may D3 Lia Aggregates, dia kang Boss Dodoy Dadya. Boss, morning ni mo dia, boss. Ito mo mga drivers ni mo dia. Atong balikan na tong question. Okay lang ba nga sa balay ray quarantine tong naay mga katong nagpositive sa COVID, pero dili grabe. Oo. 57% niingon nga oo. Okay ra. Mas may na kay dool, makapangaytabang, lugaw, pwede. At least na diha ba? Di ba? Lahat naman lang ingana ba nga. Mabitaw ko na yung bubisita. Matuob. Matuob, pwede. Pagtubya. Pwede. No? Nga. Ang 24% niingon nga dili pwede, makatakod na. Dito gina sila dapat sa mga isolation facility. Isa pa, di may close ni mama. Lisod kayo, lisod na. 19%. Ingon sila nga, depende daw kung unli data, unli ang wifi, unli ang Netflix. Aircon, wow, sana all. 19%. Yeah. Alright. Kani, saan mo nang ikaingon ninyo? Ha? Taga Mantikaw, Misamis Oriental, sikat karon sa kauluhan. Wah. Tungod sa iyahang leather crafts. Gahimo kini og mga pure world-class leather nga mga bags, wallets, kanang belts, uban pa nga mga leather crafts. Sikat diya, dili kay diya rin nagkutob sa initaw, upol ang baligya. So leather products, basi katong gamay pa ni siya. Sige ni siya leather. Basin. Tag-iya mismo sa Handicrafted by Dave, makauba na to si Harley Dave Beltran. Maayong buntag kanimo, gahi Harley. Good morning, sir. Morning, Harl. Maayong bungkag. Ayay! Bangas pa imo? Bungkag sa tanan, maayong bungkag. Bangas pa imo? Asa mga karon, Harl? Naka sa Laguna ron o naka sa Makati? Na ako karon sa San Pedro, Laguna. Nakaana yung ko sa So, taga-Mantikaw ni? Taga-Mantikaw na. Taga-Missour din ito. Anak sa mga guray sa Mantikaw. Kanang, Harl, unsa na ang imong ginahimo gani? Kaning mga leather crafts ato na ipakita kay namay diri mga sample diya sa ato ang screen, no? Kanusa ka nagsugod og himo ni Harl? Napa ka diri sa Mantikaw o pag-anak ni mo diag Manila na? Nana ko diri sa Manila during that time, pero ang ako ang exposure man good before, working student man ko. So layas gigo sa Mantikaw. High school ko Initaw, then college ko din sa Cagayan, Pilgrim. So ang company na set up na ko sa diri na sa Maynila. So ang gahi wala ra sa Mindanao, na sa Manila. Correct. Bisag asa. Correct. So man gipagmana nimo ni boss? O wala na-expose ko, na-inspired ko sa isa ka leather crafter nga artist pod back in Boracay. Then pag-abot na ako diri sa Manila, kana laging pagtrabaho ta sa during daytime sa empleyado man ko sa una before sa airline company. Unya, na-expose ko lain-laing mga artist ba. Then pag-abot na ako diri sa Manila, kita na ko siyang skill nga pwede siya to create employment and impact sa atong community. So it's not just a leather craft, Burns. It's not a craft, no. There's something beyond. So, It's a mission. It's a mission. Nakita na ni Kuya Art pag ani niya diri sa balay. Aniha, Bern. Kani, ang tanang empleyado ni Harley are persons with disability.
PWDs pag yun. Tanan niya mga trabaho ang gahimo anang ilang mga world class nga mga bags. World class sa mga wallets. Pure leather. Dili synthetic ka pure. Persons with disability. Boss, ngano yung ana, boss? Sa tanan, nganong Harley. PWD ang imong gipili nga mga trabahante? Bern, 2014 when we started the business model, no. Naamang good ko din sa San Pedro sa ang amo ang balay community sa village. So nung pag mag-crafting manggod ta, ang craft manggod dili siya fit sa uban nga mga tao kasi it will take time and passion. Pero Correct. nung katong time nga ga-start ko sa leather crafting, unya na ako'y demand na problema kog pangita og tao kay wa may dili sa syudad ang mga syudad na city pa jud wala may mas gustuhin nila manarbaho og like klase nga trabaho. So ato nga time na ako'y break nga giabot na ako'y na-meet nga street dweller si Ronald. Gapangayo lang na siya og pagkaon, kwarta sa among village. So ako siyang gihagad nga wala ko'y kwarta bay pero na ako'y ginahimo karon. So very timely ana siya nga kinahanglan pud niya og trabaho bisag unsa kay gusto niya og trabaho. So si Ronald ang start nga So Harley, akong PWD. ikaw ang nag-train jud ani mga PWD nga mga skilled workers. Yes. So na ako'y mga kauban pud nga mga crafter before na nag-start ni among gi-replicate ang skill kay kuya Art ani man gud ni ang isa man gud ka tawo pag gusto gid nimo walay imposible matun-an gyud Correct. di ba? Correct. So karon amazingly mas grabe ang passion sa mga PWD and focus. Imagine nimo kuya Art kita nimo tong atong Yes. mga deaf and mute Naka-wheelchair ang uban, mga deaf and mute, no? Yeah. Sign language lang sila. And ang ilahang trabaho, grabe, Pulido kayo. kalimpyo. O ya, H man eh, Harley. H. Murag yung H katong sa Herpes? dili. Dili. Light butong hitak. Harley yun. Harley yun Pero din eh. ang iyang porma sa H bay. Yan ang nagigibutano ka ng anak kay basig makuan siya. Basta niya Teka muna, grabe ang struggle ni Kumuno no. Number 1, nagsugod pa sa negosyo. Sa, Unya, number PWD. 2, PWD, dili pa kiniingon ka ng pirate. Amang bungol. Correct, gitraining pa yun, no? Oh. Kumusta ang mga struggle sa pagsugod, ani sir? Bern, sa una gyud when we pag nag-start pa lang may mamaligya, dagan kay question. Nganong mahal man ni nga hinimo or mas Pinoy or hinimo or mas PWD, nganong mahal man ni? So from 2014 Bern, 2014 to 2017, wala gid ako na gi-announce nga hinimo ni sa PWD. Ang akong style sa akong pagpamaligya, latag ko sa akong produkto, kung ka-afford ka, palit ka. Correct. Kay ako, naamang ko yung stigma sa una nga, dili na ko siya i-announce nga PWD sa hinimo. Tungod kay, hadlok ko ba nga, mura og gamit ra na tong PWD. But tama. after that, 2017, nag-represent ko sa Philippines, sa Germany, for a social enterprise gathering. Dito Grabe. nag-open ang akong mind, Bern, nga, ang anak kong mga friend nga taga-laing country sa Harley, you have a very good story of business. Imuha ng istorya sa mga tao. So pagbalik na ako diri sa Philippines atong 2017, akong gi-share nga hinimo ni sa PWD. Pero na-surprise ko, Bern, nga mas grabe ang support sa ato ang mga Pilipino na na-educate sila about what is social enterprising. Correct. We are not just doing business, Bern and Kuya Art. We're trying to create impact to our community through Yes. leather crafting. Wow. Mauna mga kagahi nga suportahan nato ning handicrafted by Harley. Og Harl, kanang yun ani, unsaon panpud nila, syempre labi na ron ang pandemic, restricted ang mga pagbiyahe-biyahe. Tama. Asa kanila makontak, unsaon nila pag-order sa imuhang mga world class nga handmade gyud by Harley and his team of PWDs kaning imuhang mga produkto. Naatay website, naatay social media accounts, Facebook, Instagram, available ta online. Unsa man ang ngalan? In fact, Unsa man ang mga kuan account? Visit lang sila sa www.handcraftedbyharls. And Dili ni sa handicrafted, handcrafted ni. Oo, handcrafted by Harls. Handcrafted. Natay Instagram and
Facebook account. In fact, unyang hapon mag FB live ni unya naatay mga i-launch nga mga products. So we can ship worldwide. So 2 weeks ago nagpa-ship ko padulong sa US. Naatay available ta bisag asa. So naatay mask kanang atong mask nga Leather, no? Leather and banig. So Oh. available na siya online. So kung nagmask ka, mas gwapo ka. Ya bay Pero napagiday hard na napa ba to Harl napa ba to diha sa Laguna sa imong panibalay katong imong gihimo nga katubitawng kuan body bitaw sa bisikleta nga kawayan napakaato ha sa mga cyclista naa siya gihimo nga unsay organic kawayan pero pulido ha nga pwede gyud siya nga mountain bike no nga lawas sa mountain bike napa ba to diha Harl? Oh, hinimo to sa akong amigo nga si Engelbert Chan, Love Bikes Philippines, and Brian McClellan, ang founder sa Bambike. So, kami diri sa Maynila, Bambike. mga social entrepreneurs, ga-collaborate mi og mga project. So ako igahimo sa leather bag sa frame, and then accessories. So ako ga-bike man ko everyday. In fact, Kuya Art, ginasulong na ko ang inclusivity when it comes to biking na ang uban city gina-fight nila ang bike lane, pero for me ang atong unahon ay bike parking. Kung saan nato ng bike lane, kung pag-abot nato sa atong munisipyo, sa atong merkado, walay bike parking. So karon grabe ang biking community, pero we need to think inclusive, no? When it terms to biking. So mo na ang atong bamboo bike karon mo na isa sa atong gina-push nga bisikleta kay sustainable man siya, ang available man sa atong palibot ang materyales. So Bambike, Love Bike Philippines, gahimo og mga bike frames from mountain bike, fixie, road bike, tanan. Harl, ang tanan nga mo contact nimo sa Handcrafted by Harls diha sa Facebook, Instagram o sa imong website. Pwede sila nga mo request nimo nga ipa-custom made, no? O ang mga design ingon ana nya tapos ikaw na mo sugyot para nila. Pwede kayo. Contact lang sila sa among website, amo ang Instagram or our social media account. I-accommodate na ko sila kung kinahanglan nilang bisikleta nga kawayan, tabangan na ko sila nga makakuha sila og bisikleta nga kawayan sa ato ang mga amigo nga mga gahimo pod og mga bisikleta nga kawayan. Kato bitong akong gipalit nimo Harl nga katong brown nga leather nga sling bag. Gipangayo ni Dodo Harl. So kinala mag-order na pug balik na nimo. Dapat ako bakos mo. Mao na problema sa atong bag kay kuan kanang ang makakita siluso dan kayo. Uy kanindot ba ana? Kani mo ni mong giagto ka dito ka sa Europe diluy. Ako ning gipalit kang Harley. Ha si Harley? So mga kagahi, Bura gusto ko ana nga bisitahin ninyo bakos, ha? ang Handicrafted by Harls. Sa Facebook, i-like, i-follow, no, i-share. So pwede customize. Pwede customize. Hilas King. Pareha sa imo ha. Hilas King, tanog Hilas King. Oh, ang bakos Ang nimo. among kitaka Kuya Bern. Dili mahutdag kwarta. Huy! Oh, Mag-order ko ana bali. Isa ka dosina. ang ilahang bakos pa yun makapagamay hawak. Makapasiksi. Ha? Ang bakos namo Kuya Bern. Bali 3 ka mo kung gusto. Harl, dagang kay salamat sa imong mission. Kanang checkbook nga among gi-display din na karon sa screen. Kanang checkbook Burns, dili mo talbog ang check. Ha? Ganahan mi ana. Ganahan mi ana. Basta sulod ang account. Basta na sulod ang Harl, account. imbitaha ang ato mga kagahi community ang kapaminaw kanato karon. Labot ni ining Handicrafted by Harls, no? Yeah. Para sa akong mga igsoon nga gahi, ako first of all, Kuya Art and Burns, I would like to take this opportunity to thank you guys for having me for this program. Sa una, si Bernie, paminaw ra ko ana niya sa jeep, pagbiyahe ko padulong eskwelahan. Pero karon, mas karon na-prove na ko nga mas gwapo pag yuday ko sa iya ha. Buyag. Humalang si Marsanta, buyag. Daghan kayong salamat for having me for this program. It's not just about sharing with you all of the product of Handcrafted by Harls, but also I want to send this message that during this time, especially during this time, we have to consider including persons with disability in our community for the businesses or
or program na naatay ginahimo karon. In fact, ang ako ang purpose, ang ako ang role karon sa community is to share the inspiration nga dili tungod kay na disabled siya, dili siya pwede appeal sa atong programa or sa ato ang business or kung unsa man ang atong ginahimo. I-include nato, walay pwedeng mabiyaan. Especially just this time gyud Kuya Art, ang PWD, grabe ang struggle kay bawal silang mugawas. Pero kailangan nila magtrabaho, kinahanglan nila magka-income. So paunsaon na to pag-design ng atong gamay nga negosyo, gamay nga project nga mahimo sa inclusive. No? So mo na ako ang gustong ipahangyo sa ato ang mga viewers, listeners karon to think about it, no? Naa pa dito mga igsuon nga nasa atong gilid, nasa atong likod nga pwede nato silang i-appel. In fact, Kuya Art, nakita nimo kung unsa ka hilom ang atong production na nag-hire tag deaf and mute, di ba? Mga amang magbungol, di hilom kaya, ay mamadungulay yung tak-tak, ana lang. Walay chismis ka madunggan, walay chismis. Why chismis? So, daghang kay salamat nimo Hal, anang imong kasing-kasing ha. Walay disable nga iyang nakita. Correct. The only disability, ako para sa ako ning ginaingon per me, the only disability in life is bad attitude. So kung naa ka ana, i-disable ka, dili parehas anang uban. So moto ako ang hangyo nga suportahan nato, especially also the MSME right now is struggling, no, sa COVID, to no? fight, to bounce back, and then masuportahan nato ang gagmay kay mo na siya bisag ginagmay pero kanunay dako na siyang tabang. Alright. Wow! Harley! Wow! Daghang kay Inspiring salamat. ka, Harley. Inspiring ka. Kami mga taga Mantikaw, saludo kay nimo, garbo ka sa mga Bisaya. Thank you so much mga kagahi. Ang handcrafted by Harls, bisitayo sa iyong Facebook. Unya kung mamalit man lang mo, ay na mo ato mga imported pa. Diri na. Gama sa Pinoy kay inon taga ako mismo nasinati na ko na di ninyo ikaulaw ang gihimo sa handcrafted by Harls. Mabuhay ka, Harley Dave Beltran. Mabuhay ka, sir. Alas 7:41. Mubalik kami, mamugas kami, kadyo lang. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and city MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shuzhou Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginahanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa makitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisita ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders. Supplier of ready-mix concrete Concrete piles. and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang
na, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus ug colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Kalimpyo sa atong mga intestines, katangtang sa mga toxins, excess fats ug uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe ug epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para manikayan ang mga komplikasyon gumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edus Loading Station, Bresa Drugstore, DHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano nili akong maskama. Kung sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:47 sa atong oras. Ito na po ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Baday, good morning sa Intanan. May buntag, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, Northern Mindanao. Good morning sa Intanan. Sa napas mga taxi diha, naka-background on 93.5. Feels good to be home. How are you, brother? So far, I'm fine. I'm so good. I would like to thank God because give a chance, another chance in my life. So, human naman ang Holy Week, balik na po kapag kadibil-dibil. Ha? Human naman Holy Week, so naman, salbahis na po. So far, sa ako karon, wala na ako nagbase sa mga adlaw. Wow! Kaya matag-adlaw. Every day is holy. Wow! Uy, teka muna, may gig ka raw Actually, I will be there and... wow! Ano siya yung where? I will be there in the Brave Hearts. And beside the GSIS in this coming April 8 in the bar opening, gotta be here. Really? There's a bar... bar opening. Where? So, saan mag-abrin sila? Yeah, okay. Open man. Posible. So, Braveheart. Is this a reunion gig? Reunion gig with Boy Negro. So far, I'm calling to the backup. So, na bar nga mag-open. Yeah, actually, I'm only one. So I will be suggestion. So I give a spinner. Spinner. So you have a spinner. I have a spinner that time. Magusam na ka dito. Maghubo ka. Lingkod ra. Oh, yun mo. Si Lito karon nana siya appearance fee. Lahi po tong appearance fee. Lahi po tong magpa-picture fee. Grabe na siya.
Karon Lahi ng talenti. Dili na kay kumusugotan ng mangyo og kiss kana. Ha? Wala din na kana. Dagwa. Ay, sir, kanang pwede. Kiss gamay lang, sir. Kanang balik 5 lang nga dito. Oy, by the way, good morning, Nicolas. My Chris. Once again, Chris. Crest. Chris, si Joe og si John. Ah. So, I will be dropped by a few minutes ago. Ngita lang kag lapil. Kapangita lang kag lapil, mugrita rin ka sa Crest. Oy, daga mo natong kung mangyati sa atin ng Biramax Capsule. Grabing puasa sa Wibi Santo, Birni Santo. Dito rin ibalik sa pagkabuhi. Nabuhi yun. Dito na lang. Balik Biramax. na. Diba Siyaro di mga pakmit lagi. Biramax Capsule available sa Oro Parmasya, Parmasya Oro o sa Save All Pharmacy distributed by JB Pharma. Ma'am Jingy, musta naman ka? Available na po na siya sa online kung gusto niyo mag-order. Biramax Capsule para inyong mga asawa, sigma lipay, si ilag nisib, sagway katawanan. O siyempre ang TCK, the King of Colon Cleansing. At tangin ninyo akong video ani, ang akong demo unsa ang gyud kita ka na naman ko'y shaker. Guwapo kayo ang powder nga gulay. You hate vegetables? You love vegetables? Yeah, there's Kamo kung di mo hilig maggulay, ang nakalamian ng TCK, bisa mag-maintain lang mo ng TCK, nana ni siya gulay nga mga sagol, plus na pag prutas, plus naka-detox pa, muhinlo pa siyang tinai. So very healthy na rin kadiya mga kagayat. Istingin lang ninyo, bisag usa ka box lang. Istingin ninyo, bisag usa ka box lang, di ba makayang wow, very nice. Tamis siya, pero di mo kabalaka kay stevia ang nagpatamis ni. So healthy kayo, pwede rin po sa mga diabetic. Bosa mag-TCK na, the King of Colon Cleansing. Ladies and gentlemen, latest quote of the day. So, may pagkabasa, pinaisog ni. Pinaisog. Without continental growth and progress, such words as improvement, achievement, and success no have meaning. No have. Have no meaning. Gibali. Gibali ba? Have no meaning. Sa Bisaya, sige pag-explain. What do you mean? Without continual growth and progress. Kanang continual mo. Kanang pagpadayon ba? Pagpadayon. Abi daw, kanang na-plug ba nga kaibitay sa so ng adlaw nga magawas ang mga plug sa Pilipinas? Centennial ito. Without continual growth and progress. Kung walay growth, wala gitubo ang imong kalampusan, such words as improvement, ang mga panultihon, wala gyapoy improvement, achievement, imong makabot, and success, ang kalampusan, have no meaning. Walay bot, ipasabot. Borag imong quote of the day. Agay kol. Kol. Ayaw kol. Dear kagay Bernie o kagay Lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mo doa? How are you, both of us? Okay naman yung panlawas? Are you good, buddy? Tana, nag-ampo mo sa Ginoo. I hope you'll always give free God. Libre? Free ba free? Ampo. Ano na libre? Ako di ay si Atan. Just call me, my name is Atan. Atan? Atan. O may tungod kinisa kong kalipin nga si Cindy. It's because of the living partner, the name is Cindy. 5 na may katuig, nag-ipon-ipon. I was always 5 years being, tago-tago. Live-in? Live-in. Abi na, savings. No. Ipon man. Ipon-ipon, savings. Savings. 5 na may katuig, nag-ipon-ipon. I was almost 5 years savings. Ipon man. Ipon, Kung sa may savings, English na nag-ipon, savings. Ug sa among panag-uban, murag di gyud gakaburos si Cindy. But the almost 5 years will be savings. Cindy did not be pregnant. O kadugayan, gikawan ako gana sa among panag-uban. What there's kadugayan? Eventually, did not be, what do you mean, will lose my feelings. o yan na ito mo! This is the starting of love life.
dire. Nagniwang na ra ba kaayo ka, oh? Nagnihugot na si Nina. Naunsa naman yung mga sinina, oy, ni gagmay naman kaayo. Wanay ganay kaon oy. Naunsa man ka? Mga pipila ka, sukad lang ni apil ta atong katong bunyag sa imong igagaw. Burag ikaw, nagluya-luya na po ka. Siguro, nabikil na po ka ng pangutanong ka no, kung kanusa ka makaugalingog anak nimo no. Mas maayo man gyud tatong natay kagaling ng liwat oy, natay dula. Sala ba rin ako nga di ka kaabot? Gilapos na ito mo gyud. Abot ba? Basta ko nagpa-check up ko, okay man ko. Ikaw, pag testing ni mo gyaka biya dito sa katong tubig, nilutaw biya na imong jutloggers ha. Pasabot, wala na isulod hangin. Gibitay mo bigas. Napay pa na. Mauna, kay sa unang panahon, sakit sila ng mga babae nga imong gatirahon. Ha? Tanawa ka ron. Di na nung kamakabo, nagaba-gabaan na kas Ginoo. Sino babae? Ay, kung wala na undag ang pandemic, tuloy-tuloy yun na imong gabuhaton sa mga sadsan. Nagabago na bagay. Abot lang boy negro ka. So, sa may pasabot nimo, kaon na dili ba? Di ko ganang kaon. So, sa may problema nato, pero wa man gyapoy pulos niya atong panag-uban. Pipila na ka mga tuig. si walay pulos. Ang panag-uban, depende raman akong malipayon man ta doa. Lipay. Makakaon man ta sa usa ka semana, makakaon man ta. Lipayan rin mong naong niya. Anong kalit magkamasuko? Bago pala ko nakapalit sa accessories sa imong mountain bike, may anak na rin ka. Niya ka ng bike niya. Mahagwa ng bike niya. Aso dili ka. Di ko ako ng kuan. Ikaw rin may mountain bike na tulo kabuk manubila. Paitay. Ikaw lang sa ikaw niya. Laag ka sa itong silingan. Sukti ko sa tinuod, o sa'y problema. Nganong kalit ka na yung anak? Okay, gilaay na ko. Sige tag-uban, walay anak. Malaming tatong natay anak kay batigulang tapuhon, nay masugo, nay mutabang na pahid sa atong itas kung wala na yun. Ya karon, kung matigulang na tapuhon, kinsa may mo pahid sa atong tae? Ikaw ra. Ikaw ra gyapon ha. So anong kalit naman ka na yung anak? Kasi kadukin na ito panag-uban sa 5 na ito katuig. Dukin naman ito walay anak. Nauna-una anak ko. Anong sayang ba? Sayang ang panahon. So sa may mong gusto? Anak ang tatay, 5 years nga bata karon. So sa mong gusto? Gusto ni mga bulagan ko ni mong kalit? Anay mong gusto? Dili man sa ingon. Basing musugot ka man to ko ni Mads. So anay mong gusto? Tungong lugar kay wate anak na usam na din ang imo. Asa naman imo mga saan nga imo kung pangganog mahalon? Di ka kasakitan. Mag-adapt na lang dahil taglayang bata kung gusto ka. Mag-adapt pa man ta. Makatunog ba lang ta na pubrig kaliwat? Yan, diferensya kay naong hugagos. Dami, mag-adapt na itong kulang-kulang. Usaon na to. So ano lang rin kakalit. Hindi mo na rin kong awayan. Asa ka Sige, padulong? mula ka ko. Nagluto ko din eh. Mula ka ko, ikaw na. Kalit naman gisapot si Atan. Tungod kayo anay anak. Tisti, isang Biramax. Basin madala-dala pa day kung butangan og Biramax day. Naon sa maning kalakihan noon. Happy birthday! Hala! Birthday man ni Ma'am Maylin Kainhog. Ma'am, happy birthday. So, mga brani, Steve. Dili mong laptop na, no? Happy birthday! Ginagamit More birthdays to come. Ginagamit ni Teacher Jed ako ang MacBook. Boss Dodoy, Dadya, sir, morning. Kisa pa na isa nag-birthday? Vincent Dos. Happy birthday. Be! Okay na ba nga isolate sa balay lang katong nag-COVID positive pero dili grabe? Pila? 59% ningon nga pwede ra sa balay. Ay kado 19% na ningon nga ayaw dito gina sa isolation facility. 22% niingon nga depende kung nay unli data, nay aircon. Oh, grabe no. Sabagay tinuod sa na ba? Ni PM mga kuang amigo nga si Juan Rocky Reyes diya sa Amerika. Siya nga
mga black man ang grabe ka racist sa mga Asian, no? Suko sila sa Pinay ug Asian kay ilog daw ilang mga work ana. Di lang kay black. Kato nakuha sa CNN, anak sa mismong senador sa Amerika, giinan ang Chinese nga couple go back to China. Anang ulata sa convenience store, puti, nang ulata sa Asian nga tigulang. May nana ba? So, kuan ni, mga di ni maayo nga mga kuan. Timan niya, ang gabuli, mautong mga bulingit. Mao ni nga wagyoy kuan. Yeah, sumapal po ni Jeddah nga, labon ga usik-usik po anang spermidine mo apil mo to katong sa China nga, bayaran mo 40,000 para daw na kang Juan. Ana siya diya. Kaysa mag-usik-usik na. Greetings from Singapore, kang Catherine McLean. Good morning. Alas 8 punto na! Nagkakay salamat sa iyong pagpakigubang kanamo. Makita-kita na po kita ugma po sa samang takna sa samang istasyon. Timani nga ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini yung slugoon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Hello there, kang Eugene Esparcia Senior. Advance morning! O siyempre, namdaming ang tanan mga bana diya. Nga ang bana nga guys, sa uban inagin mulingi. Kini si Bernie Bidang Bidok. O kini ang Gahi ni Bay. Worldwide Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like